O di now, lingkod na si Pastor Lipapa kung nagdahan na sa kaon kini kay kaon nasad o di pa atubang na puta maghulat-hulat na puta ni guys kanang kay kaon man kay maninindot kay tanan kay nung ako adtuon bitaw nga pirmi ra kaon kini manambok ra kita ani kay niwang-niwang way ko diri taon o kini ngaon na may sugod diri guys sa litson na mga sana mga alam mo sa na. Okay guys, na naputa aning pag video na naputa aning sindangan maglaglaag na puta kay mangita taog kaon o dire mo padulong ta padagan sa motor kay mapadulong taog salog guys. Okay, napata dire sindangan no. Kung makita niyo mga kadalanan puting nindutan naman kay ayon nindalan dire dili naman dai lisod pag abot sa unahan porte may lisura. Okay dire guys, hapit na may maabot aning bakungan guys na may aning kuan o patobel sa mi dire guys. Makita niyo na ba patobel sa mi balig 100 o karon padagan na may aning bakungan po guys. Leon B Pustigo o karon maabot na yan may aning padulong among iabtan guys. So karon maabot na po may aning pasalo guys. So naman salog sa kuan saya ani basta salog magsaysay. Okay paangat may magsaysay guys padulong ni sa tapalan. Makita nyo guys nga grabe ka kuan lisod-lisod yung dalan pero simintado paangat-angat ra siya na ay graba-graba wala gi simento kun dire guys. Wala na siminto guys pero angaton lang gyud long may gukid guys manaw ko paan sa bot sa inbot pira bukid na siya guys baklay ra man ko muni baklay nga padung bukid jud may padulong ani guys kay wala may laing padulongan bukid ra man gyud ni siya angaton lang gyud ni siya guys porindot kay ang dalan tanawon nindot kay ang dalan samot na mong motor pod nga puting bag-uha kayon kani guys tapalan na ni guys mo ni hapit ang gyud mi maabot aning tapalan dre guys nindot kay ang dalan sinindot kay bag-o mangigrabahan nindot kay na guys nindot kay mga view kana so nindotan ni sa bukid lagi kay hapsay kay hangin ba dire kay padulhog na po mi guys pero nindot kinda niya tigyapon ng dalan hapit na gyud maabot mi sa mong giadtuan guys. So dire maabot ra gyud mi ani paliko mi ana unahang mga nayanang ba mga tubig-tubig na dire paangat pud mi ana kanang hapit na guys hapit na may maabot diha guys. So makita niyo na diha guys nga padulong na may hapit ni mo hono abot ra gyud mi guys. Naabot ra gyud mi dire guys sa among giadtuan dire guys. Kaabim na ko rin unsa ni dire kuan man din simbahan man din annual Thanksgiving din sa simbahan dire guys. Makita niyo na simbahan nga nasa buntod na mao na siya dire wala pa man na siya nagsugod mo na siya saking disiip nga simbahan nasila dire po tininduta din nila simbahan kay tungtong sa buntod o kamay pang tao dire guys kay annual Thanksgiving na siya guys. Dire now lingkod na si Pastor Lipapa kung nagdahan na sa kaon kini kay kaon nasad o dire pa atubang na puta maghulat-hulat na puta ni guys kanang kay kaon man kay maninindot kay tanan kay nung ako adtuon bitaw nga pirmi ra kaon kini manambok ra kita ani kay niwang-niwang way ko diri taon kini ngaon na may sugod diri guys sa litson na mga sana mga alam mo sa na dayon nindot kay na akong gipangkaon na katonang gid may pauli na mi guys uwi na kami. Man guys video na po taon nin pakalisod silang dalan dire guys ang gibako ko na nga pagkuan nila mo nilang simbahan tindot ay lang simbahan dire guys pauli na ko ani guys padulhog na ko ani pag ginahinay ra gyud ang taon ko kay porte man pong danlugas dadalan mo na utaw bontod yun na ilaha og samantalang ko dire kay padulong mata pauli di ko lingkod sa tadi guys kay nag-ulan man tanawa nag-ulan yun na guys manay makita nang gagaw lang pisak-pisak man gina diha dili kita mapatakag pauli.